Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Disyembre 15, giuluhan og atong mailhan ang matag usa. Ang atong teksto makita sa unang Korinto 13:12. Sa karon, bahin lamang sa atong nahibaluan, apan unya masabtan ko ra ang tanang maingon nga ang tanan kanako nahisabtan na. Kapaglaom, dito sa mansyon sa ibabaw, kita magahimamat nga dili magkalagyo pa. Atong mailhan ang matag usa didto sa atong langitnong puloy-anan. Ang natubos makahimamat og makaila ni adtong ilang gigiyahan ngadto sa gibayaw nga manunubos. Unsa kabulahan nga pakigsulti ang ilang mahimo uban niini nga kalag? Makasasala ako kaniadto. Sila magaingon, walay Dios ug walay paglaom sa kalibutan. Ug sa dihang naabot ikaw ug imong gitudlo ang akong pagtagad ngadto sa bililhon nga manluluwas, ingon nga atong nga mao lamang ang akong paglaom. Ang uban mo ingon, usa ako kapagano sa pagano nga mga dapit. Imong gibayaan ang imong higala ug nindot nga puloy-anan ug miadto sa among dapit ug gitudloan ako kung unsaon sa pagkablag ni Jesus ug motuo diha kaniya ingon nga mao lamang ang tinuod nga Dios. Akong gilabay ang akong mga Dios ug gisimba ang Dios. Ug karon ako na siya nga nakita nawong ug nawong. Ako naluwas hangtod sa kahangturan. Sa kanunay magasud-ong kaniya kinsa akong higugma. Ang uban mo padayag sa ilang pagpasalamat ni adtong nagpakaon sa gipanggutom ug naghatag og sanina sa mga hubo. Sa dihang ang pagkawalay paglaom migapos sa akong kalag diha sa walay pagtuo, gipadala ka sa Ginoo nganhi kanako. Sila magapadayon sa pag-ingon aron sa pagsulti sa mga pulong nga puno sa paglaom ug paghupay. Imo ako nga gidad-an og pagkaon alang sa akong lamisa nga panginahanglan ug imong giabli kanako ang pulong sa Dios. Gipukaw ako sa akong espirituhanong panginahanglan. Imo ako nga gitratar ingon nga usa ka igsuon. Nakigduyog ikaw sa akong mga kaguol ug ipasig-uli ang akong nabunog ug nasamdan nga kalag. Aron makahimo ako sa paggunit sa kamot ni Kristo nga gituyhad aron sa pagluwas kanako. Sa akong walay kahibalo, mapailubon nimo akong gitudluan nga aduna ako'y amahan dito sa langit kinsa nagpakabana kanako. Imong gibasa alang kanako ang bililhon nga mga saad diha sa pulong sa Dios. Imong gipadasig kanako ang pagtuo nga siya magaluwas kanako. Ang akong kasing-kasing natandog, napaubos, nasakitan samtang ako namalandong sa sakripisyo nga gibuhat ni Kristo alang kanako. Aniya karon naluwas. Naluwas hangtod sa kahangturan, hangtod sa hangtod, nga magapuyo diha sa iyang presensya ug magadayeg kaniya kinsa naghatag sa iyang kinabuhi alang kanako. Kapaglaom, unsa kadako nga kalipay sa dihang kini mga natubos makahimamat og magkaabi-abi ni adtong nagpakabana alang sa ilang kaayuhan. Og sila kinsa nagkinabuhi dili alang sa pagtagbaw sa ilang kaugalingon, apan aron mahimong panalangin ngadto sa mga alaot kinsa adunay gamay kaayo nga mga panalangin og unsa kadako sa kalipay og katagbawan diha sa ilang mga kasing-kasing. Magampo kita. Dios ug may gugmaon namong Aman sa langit, himuha kami nga mahimong panalangin sa among isig katawo labi na niadtong wala pa nakaila kanimo ug sa imong gugma. Inuaot pang imo kaming luwason tanan ngadto sa imong gingharian. Sa ngalan ni Jesus. Amen.